patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. At home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao! Og TGIF, thank God it's Friday! Dako na kayo og ngisi ang mga trabahante karon kay weekend na ugma og rest day. Kamusta sa nato ato mga kapuso dinha sa Kinapawan City ug Gabakan sa North Cotabato Province. Sayo maayong buntag! Mayong buntag sab Jill, ato sabi greet og mayong buntag ang ato mga kapuso sa Dapitan City ug Dipolog City sa Zamboanga del Norte Province. Karong buntag mga kapuso atong hisgutan ang panglawas. This time ang oral health. Unsaon ba nato pag-atiman sa atong baba ug mga ngipon? Kana ang atong siron kauban ang president sa Philippine Dental Association Cagayan de Oro Misamis Oriental Chapter nga si Doktora Ruby Jean Napoles. Samtang say alang sa manakasinati o blindness o pagkabuta, dunay artificial eye nga pwedeng itaod nga kung tanawon murag sama sa orihinal nga mata. Hisgutan ka na sa optometrist nga si Dr. Edmond Thomas Hamora dinhi sa Davao City. Ug gawas sa iyang pagiging usa ka aktres, unsa kaha ang bagong handog ni kapusong Bianca Umali sa mga fans. Kana atong siron unya taod-taod sa Best Talk kung asa ato siyang makauban. Galaw-galaw usa ta mga kapuso pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Sayaw na kauban ang Dabawenyang Go na Go na Go sa pagkasa sa Dance Challenge si Jaira Go. Hataw kong hataw! Go na din kayo mga kapuso! Aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video, i-post lamang kini sa inyong social media account o ayaw kalimti ang pagbutang sa caption o hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge o hashtag GMA Regional TV. Feel better at home o sayaw na mga kapuso! Mga kapuso, nasayod ba mo nga dunay kining ginatawag nga artificial eye? Kana atong siron kauban ang optometrist nga si Dr. Edmond Thomas Hamora. Dr. Tom, ayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Mayong buntag. Okay naman ko. Good to hear that, Doc. Doc Tom, unang-una, unsa ba nga mga medical conditions sa mata nga pwedeng mabutangan og artificial eye? Number one, katong mga aksidente. Usually, mga pointed objects, 80% na siya, daghan kaayo. Number two, cancer sa mata. So, pag mga bata, that is called retinoblastoma. And the third one, siyempre, ipanganak na balay mata or inborn due to kanang mga abortive pills na binatake sa mga nanay. So, katong mga tulo ka causes. Nambutangan o artificial eye ang pasyente. Dr. Tom, unsa ba ang proseso nga pag-agian sa mga pasyente hangtod na sa procedure sa pagbutang sa artificial eye? Usually, pag proseso pagbutang sa mata, number one, siyempre walay mata, no? Endoclated ang mata, kinasilip ang cavity or buslot no, sa mata.
tine-check kung unsang cases, like for example kanang mga inborn. Usually pinakalisod ang inborn kay pag abot sa clinic walay mata, but very small ang cavity. Number two, pag bago lang gitanggal ang mata, usually 2 weeks after ng operation or enucleation ang tawag, pwede na lang siya butangan og mata, pero mas dali na naklaso kanang enucleation. Silipo na po ang cavity sa mata before mas mabutangan og mata. Namagay yung mga kaso na like in some case kanang atrophy, di gamay ang mata, pero naak paghihapon, usually 50% dapat nikuyos ang mata or nag-atrophy na ang mata. So pag 50% or more, pwede na sa butangan, but basically dapat walay udod, no? So gitanggal na gid siya. And i-assess pa na kung kadagan man nagkaso, like nailisod, naisuperlisod, naapod, dali na kaso. Doc, sa artificial eye, sa pag-fit pa lang niya, Doc, unsa makadugay ang mahimong proseso aron mabutangan na gid siya og artificial eye? So basically, pagbuhat sa pattern, that is what you call a pink wax. So ginagamit ang burner and wax, that's a pink na wax. Usually, pagbuhat sa pattern, usually takes mga 1 to 2 hours. And then ang proseso sa pagbuhat sa mata, usually it will take 2 to 5 days. Doc, once mabutang na ba ang artificial eye sa pasyente, lifetime na ba ni siya nga nakakabit sa imuhang mata? Actually, ang artificial eye dapat lipyon din siya once a week. As to how long magdugay ang isa ka artificial eye, usually it takes 1 year. Basically, 1 year to 5 years. Mura siya postiso. Pag maglahi na ang iyang forma, example, ang itom sa mata, yadto na sa ilong or di gawas sa dalunggan. So that is the right time na buhaton usab og bago na mata. So wala siya specific time na expiry date. In some cases, 10 months, naiuban 5 years, naiuban as long as 7 years. Pero actually, time will tell. With my 19 years experience, ang panahon din makaingon. Murasag postiso. So pag dili na okay ang fit, so that's the time na buhatan na po og bago na artificial eye. Unsa ba'y timailhan o mabati sa pasyente, Doc, na dapat na nga ilisa na iyang artificial eye? Pagbalik sa pasyente, usually ang pasyente nagbalik sa clinic, usually nahiwi na. Example, ang itom di abot sa upper area, sa mata, or ang black part or ang iris, ninaog na sa lower part of the eye. And then, so kato. So usually, obvious yun na lahi na ang centering sa iris, no, or basically nikuyos kay ang cavity mat sa mata, habang nagdugay nagadako siya. So that's why law of gravity ang mata mo naog yun siya. Doc, to clarify, mabalik ba ang vision sa usa ka tao kung naa siya'y artificial eye? Basically, dili na mabalik. Once na maputol ng optic nerve sa mata, that is the mga post, no? Post of the connecting the eyeball to the brain. So once naputol na, forever nagdikakita ang patient. Doc, sa artificial eye, do na ba'y age restrictions? Halimbawa, Doc, ang mga tigulang nga nakasinati na og permanent blindness because of kining ilahang sakit, pwede ba sila gihapon nga mataura ni ini? The youngest patient I had is 6 months old. I think that was 4 years ago. Ang pinakatigulang na patient na ako is 85. So for me, walay restriction. Ang concern lang pag kumbaga kung balay pa, kung dili gwapo ang foundation, no, or sa katong sa eyelid, tang skin, pag dili na gyud gwapo o dili na gyud pwede ma-fit, dili gyud mabutangan og mata. Napoy cases na dili mabutangan, siguro ang eyelid or skin, ang fornix sa lower part of the eye is very very shallow, or kanang ano gyud, super gamay na ang size sa skin, no, na limitation. So in some case, there are very very few cases na dili na gyud mabutangan og artificial eye, but the age, walay restriction sa age, wala. Doc, unsa ba ang mga benefits sa pagpataod og artificial eye alang sa mga pasyente? Number one is kanang grabe ang kalipay nila kay mobalik ilang appearance, no, syempre mo pogi sila usab, magwapa usab. Number two, self-esteem, kanang mobalik ilang kumpiyansa sa sarili.
All right, daghan kay salamat Dr. Tom sa mahinungdanong impormasyon imong gihatag sa tumaka kapusong Mindanawan. Amping pirmi, Doc. Salamat kaayo. Mahibuntag sa tanan. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best work tayo ng mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Thank you, RJ! May buntag mga kapuso, welcome to Bistok. Makauban na sab nato karong buntaga si kapuso actress Bianca Umali. Good morning, Miss Bianca. Of course, Mindanao, welcome si back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? I'm great. Good morning. Thank you for having me. And kayo, kamusta? We're great also. Naku, we're very happy and we enjoyed the last time na nandito ka. Ano na mga updates naman sa buhay mo? And have you done any interesting thing naman habang naka-stay at home ka ngayon? Well, the most interesting I've been doing right now is being focused on working out. Nagkaroon kasi ng time na nag-stop ako and I rested my body, pero ngayon I'm back at it and actually nagsiset up ako ng sarili kong workout space and I've been focusing on my body again. And eto naman throughout the experience mo dito ngayon nga we're facing the pandemic, parang in one of your interviews you've mentioned na life-changing naging role mo as sahaya. Do you think na parang dahil may crisis tayo ngayon you were able to channel out your inner sahaya? Actually, yes. Lalo na nung na-discover ko yung love ko for plants, mas na-appreciate ko yung time ko. Mas na-appreciate ko yung everyday simple life. Through plants, I think they make me humble and they make me more patient. Wow. Ito naman, speaking of plants, ano mga plants meron ka? Do you have your own garden? I have a lot. Wow. I have a lot of indoor plants. I also have a small garden here sa house ko. Yeah. Ano ba yung mga benefits sa'yo na nag-start ka na rin na mag-come up with your own indoor plants? It teaches me a lot of life lessons on how to focus on yourself and it teaches me how to take care of other things as well. It taught me a lot of patience and I think plants make me feel closer to the ground. It makes me more humble and very refreshing every day. Parang isa ka na rin sa mga certified plantita. I guess so, yes. Ito din, masyadong maganda ang reception ng tao sa yung US single na kahit kailan. Ano naman ang mensahe mo sa lahat ng mga fans and supporters mo? Dahil alam natin na you're not just an award-winning actress, but you're also very passionate about your music. I'm very thankful to everyone, to the beautiful feedback and nakakatuwa na nagustuhan nila. Especially for a first-timer like me, na lagi ko sinasabi, yung pagkanta ay hindi ko naman talaga inakalang magagawa ko. Kaya I am very thankful to GMA Music kasi nabigyan nila ako ng pagkakataon na ma-share yung boses ko and yung talent ko. So yeah, I am thankful and happy na nagustuhan ng mga tao. Ito mensahe mo naman sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao. You're a source of inspiration to many and this would be a good time also to share our message with them. Ayan, sa lahat po ng mga tao po na nanonood, sa lahat po ng mga kapuso, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa suporta, sa pagmamahal. And sana po kayong lahat ay safe. And I really hope na magkita-kita po tayo soon. Sana po ay mabisita ko kayo ulit. And sana patuloy nyo rin pong suportahan ng GMA Network. Thank you very much, Bianca. Maraming salamat. And we can't wait for the time to see you here back in Mindanao. Thank you so much. And that was Kapusong Bianca Umali. Tutok lang mo mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, makasinati ka ba o galit nga pagsakit sa ngipon? O aduna ka ba mga daot nga ngipon apan dili lang nimo ginapansin?
Karong adlawa, atong hisgutan ang importansya sa oral health. Kauban si Dr. Ruby Jean Napoles, ang President sa Philippine Dental Association sa Cagayan de Oro o Misamis Oriental Chapter. Doc Ruby, maayong buntag og dayon sa At Home GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Hello, maayong buntag, Shai. Okay ra pud, maayo baya. Doc, unang-una, pwede ba nimo ma-explicar sa atong mga kapuso nga nagtanaw karong adlawa kung unsa kining ginatawag nato nga oral health? Mao ni siya ang key indicator sa atong overall nga health o ang ato ang well-being and atong quality of life. Sa oral health pa lang, mabalaan na nato nga naa kay problema sa imuhang physical health na dayon. For example, sa mga sa kanang bahubaba, nanana siya'y sign na na siya nga naa kay diabetes. Pwede siya, ingana. Or pwede pod gihapon siya na makalead to cardiovascular diseases, so cancer, to chronic respiratory diseases. Doc, unsa ba kaimportante nga matagaan o pagtagad ang oral health o kung mapasagdan kini, unsa ba mga posibleng epekto ni ini? Pwede ta manimaho atong baba, naatay gum disease, naatay dental caries, kato siyang mabangag ang ipon, hantud sa maabot siya sa infection, kay gipasagdan naman siya, so ni-complicate siya, hantud sa maibot na lang ato ang matanggal na lang ato ang ipon, magproblema ta sa ato ang bite, so ato ang occlusion na pud atong problema, dili siya matarong og kanang grind sa ato ang atong mga pagkaon. Pag-abot sa ato ang lawas na dayon sa atong stomach, maglisod na pud dayon og digest ang ato ang mga pagkaon dito sa atong stomach. Doc, unsa ba mga pamaagi aron masiguro nato nga healthy ang ato ang mga ngipon? Pag toothbrush 2 times a day, minimum requirement na siya for good oral health. And then ang pinaka best yun is to visit your nearest dentist na para i-check up ka at least 2 times a year. Doc, unsa ba ang pinaka-common nga balatian sa ngipon nga posibleng muigo sa usa ka tawo? Kadto yung dental caries. So sa dental caries, mauni siya ang nagsugod pa lang sa makakita man ta sa atong mga ngipon no, nga naay mga itom. So kana pa lang nag-start na siya. Sa kana ang kanang part nga nag-itom is nag-decalcify na ato ang ngipon. So sa pag-decalcify sa ato ang ngipon, kung pasagdan pa siya, mudako na siya ang iyahang bangag. So pagkadako siya ang bangag, dito na dayon taka-feel sa sakit. Mo result dayon siya nga muhubag siya, magka-infection. Doc, unsa pud ba mga sagad paagi aron matambalan kini? So pinakamaayo no sa pagsugod pa lang, maggamit ta og toothpaste na adunay fluoride content. Para kani siya sa pagpalig-on sa atong ipon. So kana siya sa bata pa lang. So bata pa lang or sa atua pa lang, sa healthcare pa lang nato, dapat gamit na taan ang toothpaste. Doc, based on experience, unsa pud ba ang sagad na mga rason nganong maguba ang ngipon sa usa ka tawo? Ang pinaka-reason sa pagkadaot sa atong ngipon is ang carbohydrates. So this is the starchy food, katong mga tamis nga pagkaon, katong mga tapos pagpasagad nato sa itong mga ngipon, dili nato siya ginatutbrushan for a very long time, dinha siya yun nga makadaot sa ato ang mga ngipon. Doc, usasab ka sa mga nangulo sa programang Tahanang Sentrong Pangkalusugan. Unsa ba ang anaani ini nga programa, Doc? Kani siyang programa nato sa Tahanang Sentrong Pangkalusugan, nag-focus kani siya sa mga babae nga buntis. Sugod pa lang, sa pagbuntis pa lang, ato na silang gina-seminar sa ilahang angay nga pangkaonon kay para healthy og maayo ang panglawas sa ilahang babies. So paggawas ana sa mga baby nila, amo ko dayon na silang tudluan kung unsaon paglimpyo sa ilahang mga baby, sa ilahang baba sa mga sa gum sa ilahang babies. So para maanad po dayon ang mga bata kung unsa ang lasa sa toothpaste, kung kanang unsaon pag nga dapat murag mahabit bitaw nato ang mahabit sa baby nga makatutbrush jud siya ug masugod pa lang na train na siya. Lastly, Doc, imuhang mga tips ngadto sa publiko aron magpabilin nga healthy ang ilahang mga ngipon. To always good brush your teeth
maski samot na karon nga naka-mask bitaw ta, ang uban kay makalimot na lang dayon og toothbrush kay tungod kay naka-cover ang ilahang baba. Dili lang ang tapon na nato buhaton no. Kay kita ra man pud gihapon ang mag-suffer along the way. So kadto mag-toothbrush ta og dili nato kalintan nga bisitaon gihapon ang ato ang dentista, mag-floss and mag-mouthwash. Pinaka-importante nato diri ang flossing. So nay uban spots manggod sa ato ang ngipon no nga dili nato na siya maabot sa atong toothbrush, which is ang floss na dayon ana ang makatanggal. Dagan kay salamat Doc Ruby sa imuhang oras ug higayon nga gihatag sa At-Home GMA Regional TV. Sigurado ko Doc nga daghan nakat-unan ang atong mga kapuso karong adlawa. Salamat ug maayong buntag pod sa tanan. Say pinaagi sa artificial eye, matabangan ang mga nakasinati og permanent blindness nga maboost ang ilang confidence luyo sa ilang kahimtang. Hinoon, kinahanglan gayon ang pagpakonsulta sa optometrist aron magiyahan sa angayang buhaton sa prosesong pag-aagian. Samtang Jill, sumala ni Dr. Ruby Jean Napoles nga kinahanglan matudluan na sukad bata pa lang sa oral hygiene aron malikayan ang mga sakit nga dala sa pagpabaya sa pag-atiman sa imong baba. Samtang say gawas nga usa ka award-winning actress, gisulod na sab ni kapusong Bianca Umali ang music industry. Pinaagi siyang first single, diin positibo ang pagdawat sa atong mga kapuso. Mga kapuso, unta na inspire o nakakaton ka mo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Buddha, nga to keep the body in good health is a duty. Otherwise, we shall not be able to keep the mind strong and clear. Siyon Monday, mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kalimot mga kapuso mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayos ang kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso. Kinisab si Argyle Relator. Buong puso para sa kapuso.